Mga hapon na day ning gawas sa pagbalik day kay kanang magtagbaw lagi gyud ko kay tagsa lagi ni mahitabo ni diri sa among lugar ba nga mag-snow mo na nga ning gawas sa pud ko ang akong trabaho ani gawas sulod ra gyud sa among bay kanang pag mabugnaw na akong ilong day musulod na pud balik sa balay mo to nakainom naman kog ano nakainom na kog sabaw nakainom nakahigop og sabaw ba so balik na pud ko day nya mo gyapon ni akong outfit day murag kanang kuan gyud sa layon day unya wala po ko day basin ma kuan na po namo ang iro sa among silingan kay grabe gid siya ka lipay po kay iro diri day grabe ang mga hayop gani day mga langgam mga iro grabe po nilang lipaya day kay tagsar gid kay mahitabo na sa moang lugar nang mag-snow day nga ani day ba sa una day katong mga pila ka tuig day nag-frozen lang diri aday kanang burar bitaw kana ang ice snow lang ba nga dili snow kanang murag flex lang ba nga kuan dali kay matunaw karon pag yun nahitabo nga nain-ani ning amo ang lugar ka daghan sa snow unang aranjo na kong lipaya day oy pero wa man ko mauwaw day kay among pong mga silingan day maupod ang uban ani day nagpadidit gani day bisan og dili kay bakilid manang lingaw jud kay ko aning panahon na manang pasensyahin na lamang jud ninyo nga burak og nakuan diri ano nabag-uhan sa snow mana na mo ang kuan chika-chika sa amo ang silingan Probably slippery. Huh? Oh yeah. This is a lifetime experience. oh yeah. New Orleans gets 5 inches of snow. Oh wow. I love it. Where's Lucy? What's that? Lucy. She's loving it. She was in the backyard rolling around in it too. Ah. She's loving it. Oh yeah. Ay. Ooh, it's pretty. It is very pretty. Look at that. kay wala pa man ang iro kagawas gid silang balay day kay burgi tugnaw pud to siya ba kay grabe jud yung kiat ganina mo to nga nagpaabot pa ko diri nagkuan ko sa mo ang sakyanan nga napuno sa ice pod grabe cute ang akong pag-enjoy no talagsar man gunis ng kinabuhi ba saon nga naabot man ta diri sa Amerika pero sa ubos man ta nga bahin mo nang di jud ta makuan sa snow karon pa gid ni sulagma rin kinay nahitabo ba mga tao diri day burang baghuan pud ba burag ang uban nagpanik ang uban nalipay pud kay murag sila nabalik pagkabata day bisa mga dagkong tao day ba nagpadidit pud day burag mga kuan lagi day la dagan-dagan day grabe walang nako makita sa kuan day video pero to sunahan day grabe gid pud nilang banhaa didto friends yun ako ba nga burag bitaw ko kana ang nagdamgulang nga nasa laing nasud day mura ko dili sa amo ang balay ba nga nahitabo ba sa luyo day sa amo ang balay day lahi po dito aday kay kana ang nagtapok kidang snow ba kay tungod lagi sa kakahuyan diri day sugod na ta diri dula day Comfort, not so much. I know. Hi, Coco. Michelle, hold on to her. Come here, Lucy. Lucy, stay. Cooper, stop. Cooper, stop. Michelle was just asking. He's so happy. My brother's dog was doing the same thing. Put his face in the snow and Hi, girl. why is she doing that? grabe lagi pagkataon niya mo ang silingan day bro maka-addict pud ba bro makatawa pud kagapil lipay kay pud siya nya iyang iro day ba kay hingamigo kaayo basta kani nga breeding nga iro day kay kuan kay siya kanang jani oy kanang maamo ba dali ra kay siya amiguhon pero kaning itom kanang isa laki man na medyo kuan na siya kanang ang dili kaayo siya showy sa iyang kuan ba kanang malipay siya pero dili kaayo tangto kani yung brown kay kuan kay kiat kaayo layo pa gani mag kuan na mo kita din na yung ikog kuan na siya ba magdagan din na siya padul sa kuha pero kaning isa magpakuan man magpahikap man ni magpalambing man ni pero dili kay siya tanto lalaki magud ni kuan kay siya ba kanang protective gani kay siya
Labi na siyang amo. Pero kaning babae na to ano po hindagan na po grabe gyud niyang kuan oy lipaya lagi gyud niya oy murag kanang first time po din niya ba sa iyang kinabuhi kay wa lagi nag-snow diri murag sa iyang kinabuhi murag karon pa gyud siya nakatilaw ning snow lagi nga kuan nga nindot kay gid siya dula-dula anday oy labi na kanang unang adlaw kay humog pa kayong snow gani mura siya og kanang kuan mura siya powder murag lami kay mo unog kuan ba halo-halo mo tara una sige na siya panungag-sungag sa kuan day bambot amot na hibumi nganong yang bulduso ng ang ice na siyang ilong nalingaw kay iyang amo day sa pugod day nalingaw kay kaning wala lagi laing bata nga kadula no nya kita na may kuan lagi pagkabalik na lagi nato bata nito ang kuan lagi kahimtang nga nakatilaw og snowboard patag nabalik ka bata lamin atong naat patay mga amiga diri mga Pilipina mga unsa pa diha kay Pilipina burag gubot pa sa lukot kitang mga Pilipino day game juga tas mga kiat-kiat day ba no sama ani ba bitaw ay kanang akong bana day nagtuar gyud sa soday wa gyud siya nagkuan day kay di naman guni bago sa iya ha nagtubo man gid ni siya nga sa ilahang lugar sa iyang lugar na tawan day ba nga mag-snow gyud dito mas kuan pa dito mas grabe pa dito kay lapas taw ang snow kay halos adlaw-adlaw kuan basta ting winter dito as ilaha kay tagas kay snow lupong sa kuan lapas taw ang snow diri karon na niya taga kuan naman ni wala bagay kabutuhod taga kiting ra mga kuan ra ang habugon ani 6 inches mura na siya ang nadawat namo karong tuiga dila po ka tuig na pinaabot ani no mga tao diri pagyan ingon lagi lang nga mag-snow ang mga tao diri nagpanik niya nya mahibong ta kay ang paliton na nila day kay mga kuan mga toilet paper mga nana mayon tag bugas pero di man gusto mo bugas nila day toilet paper day empty gid ang ilahang kuan ang tindahan diri basta kuan na mga tubig may nana da ang kami day palit ra miga mong kuan day mga pang juice ra day to na po dong ngiro grabe gyud ang enjoy day ever kapila gyud ka ni siya naglabas pud naon labas sulod bas balay murag ako turang laki nagtitikito ra siya pero kuan gyud siya ba kanang murag sa tao pa hilumon hilumon pero da lamog kuan lamog dulot ana siya lingawa lagi na ako ani day grabe makain ko ba nga maintaw mo balik ra pug snow oy ambot kanus pero ingon man sila day nga murag mo balikay na po day karong sunod semana na ambot lang og tinuod ba kay kini usay balita no usay pud na fake news yo fake news nya karon day na human ako kuan sa iro day kay murag ipasuon na po nila sa taas kay tugnaw lagi kay wala lagi po nila butang iugkot ang ilang iro gitugnaw na po to gitugnaw mo gay ko karat na akong tutunlan day so ato na siya sihon rin day akong mga tinabon day wag ginakaber tanan mo nga mga kuan gid gihapon ni mga mate gihapon ni pero mutubo ra ni noon balik kay ligunon kuan man ni siya gahi man ni siya mamatay tubo ra ni balik nagka-recover lagi unta ko day kay para di lagi siya mamatay gihapon to kay na kuanan man nabutangan mag-ay sang iyang tumoy. So anita sa among suluday ako na ipakita diri sa kuan no ipasilip na ko gamay sa inyo hanga mo ang likod so mao day ni napuno lagi day kanang murag limpyo kitan awon day kay puti lagi kayo murag pintura murag bitaw gang tik-tik pero bugnaw lang inana ka pino murag tik-tik murag lagi piste ginagong kuan nag-inam mo naguan ba nagkiniat gid unsa ni di masabot akong feelings day nga kanang sa una man gud day nagtuo man ko kaning Amerika day kanitanan dari Amerika basta Amerika na mag-snow gid na so mao gid akong expectation sa una day nga maka-experience ko ani ba kaning mag kuan sa snow magdula anna nag-upat ka tuig na lamang ko ngari sa kuan karon pa gid ni abot nya kanang kuan kani siya so lugma rin ka siya nahitabo kay dool man gud mi sa Mexico mo na nga kami sa area namo medyo init ba. Ito pala ang feelings na mag-snow. Burag na sa freezer. Ay. Ay, kigwa. Ito yung birds namin. Mag-picture tayo dito. Sana walang matagat na sanga. Hindi na lang tayo dito
Parang dindi dangerous. Dangerous. Parang natatakot ako dahil. Natatakot ako kasi humahangin, no? May hangin. Baka matagakan tayo sanga dito. Na, maora. Gamit yung boats natin na free galing sa Timo. Ito, Muna kong boat sa Timo day, free sa Timo day ba? Nagpalit mga kuan shopping sa Timo day, naka-free ko. Kaya na may free mga usahay duha, usahay lima, labi nagmaka timing ko, 5 ka buka kong free. Karon nag-order na po karon si Manahuna day kay para sa among kuan sa Chicago, mi karon Chicago, nag-order ko kay mo lagi damig kuan day, kasal sa iyang best friend sa kong bana day, best friend niya. Kaduhan niyang asawa day. Nangita lagi ta tong kuan day, uy Pilipina nga. Kanang nabadaw ko best friend daw nako. Nya ulat naman nga minyo na pa daw mga kailan no nya. Mo to nga nakakita ra pud siya iyahang kuan day na pangasawa niya, pangasaunon niya, asawa. Magminyo na sila karong March day, primerong semana sa bulan sa Marso. Minyo na siya, taga kuan niya asawa, taga Nigeria. Gwapa man po siya, buutan man po. Pero po kay kung bana nakaka-plug siya iyang asawa kay minga po kay siya, kay pila po katuig siyang biyudo. Namatay ang asawa. Gwapa ra po kay ito yung asawa sa una. So, gawas sa taday, nahuman ako picture. Mano siya akong muna akong trabaho day sa pang snow, akong gitabunan ng amo ang source bitaw sa water namo day sa mong tubig day ba kay para dili siya mag ice day, para di madaot. Balot na ko na siya og kuan kani ang mura bitaw styrofoam day nya man ako butang towel para dili madaot ang amo ang kuan ang amo ang plumbing di ba? So mo na siya dayo mo ang silingan nga buutan kaayo tos unahan wa gisilin gawas dayo mga idaran naman gud sila ang mga edad niya mga murag 80 naman siguro siya. Nya ko day nagsige ra gyud taon ko ngisi-ngisi ra tising ilang agi no. Pero inana jud ta basta lipay kaayo brag na nga tong naong ba brag di mahimutang. Bahala nga ngisngi nagga kuan nga tong naong ga tisngi lang agi no. Syempre kinsa bagoy di malipay ani nga once in a lifetime ra achar. Bitaw ay di ta mahibaw no og kuan kaya to ang kuan gid karon sa tinuod lang. Ang atong weather jud karon sa tinuod lang nagkausab-usab gyud. Kayong taba nga wala man ni nahitabo sa una karon nahitabo man ni pero sa Pilipinas diba dunay mga bagyo mga baha nga wa na ato ma-experience sa una mga landslide pero nahitabo kay ang tuang kalibutan nagkuan na ba daot na siya bro di na matunong ang kuan niya mao nga basin da ayaw kung ba na ingon siya nga kaya niingon man lagi ko nga once in a lifetime na ginako di ana siya ayaw po doy. Mana diha lang ta kutob day. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye.